Mainitong gisugat sa mga Dabawenyo si Paris Olympics 2024 bronze medalist ug Dabawenya boxer Nesty Petesio dihang miuli kini sa Davao City. Samtang Cagayanon Olympian boxer Carlo Paalam nakauli na saab sa Cagayan de Oro City. Ari report ni Argil Relator. Mainitong itimbaya sa mga Dabawenyo, pinaagi sa gipahigayong motorcade si Paris Olympics 2024 bronze medalist o Dabawenya boxer Nesty Petesio sa iyang pag-abot sa Davao City Miyerkules sa buntag. Midiretso siya sa Davao City Hall, diin mainiton sab siyang gisugat sa mga empleyado. Wala gayud gipalampas sa mga Dabawenyo nga makapahulagway sa ilang idolo. Gikonsidera ni Nesty nga unang hometown ang Davao City, bisan og nagpuyo na kini karon sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sanglit dinhi siya gipanganak og dinhi sab nagsugod ang iyang karera sa boxing niadtong 11 anyos pa lang siya. Grabe ko ka-bless na handod karon ang suporta sa Davao City na agyapon. So, grabe so. Balik-balikan jud ako kung asa ko nagikan. Diri nagsugod jud na nakaila ko, nailhan ko sa national team. Kalalaki pa to akong kalaban that time sa araw ng Davao. Wala akong nagdahong nga nibalik ko diri sa Davao, bit-bit ang ikaduhang medalya sa Olympics ko. Porsigido si Nesty nga modula pa sa Los Angeles Olympics sa 2028. Pasok pa naman po tayo doon. So may dalawang Olympics pa ako kung gustuhin ko maglaro. And for sure, gusto ko pang maglaro sa LA. So andun pa yung fire. Hindi pa namamatay. Sa huhong-ihong nga basin dili na lakip ang dulang boxing sa sunod nga Olympics, alang kay Nesty. Chill lang po ako sa ganung balita kasi alam kong may binubuo pong bagong kumbaga boxing body ng IOC. Alam kong hindi pa babayaan or hindi matatanggal yung boxing kaya buo loob ko na may boxing pa po. Ilabihan sab ang iyang kalipay sa iyang pamilya nga nag-uban sila human ang 8 ka bulan nga wala nagkita og personal. Sobrang saya po namin buong pamilya ni Nesty po kasi matagal, almost 8 months yata namin siya nakasama tapos ngayon pa lang siya nakabalik tapos ng kanyang laban sa Olympics po. Giplanuhan sab matud pa sa kampo ni Nesty ang pagtukod og boxing academy sa Davao del Sur. Samtang may bisita gilayon sa Cagayan de Oro City Hall si Cagayanon Olympian boxer Carlo Paalam sa paguli niini human ang dula niini sa Paris Olympics 2024. Nagpasalamat kini sa mainitong suporta sa mga Cagayanon. Nagpasalamat sab si Mayor Rolando Uy sa gipakitang abilidad ni Carlo. Matud ni Carlo, dili gayud tiaw ang iyang naagian tungod sa injury niini hangtod nga na-qualify sa Paris Olympics 2024. Pakyas man si Carlo nga makuha ang medalya apan mipasalig kini nga parayo maning kamot aron magpabiling himsog ug makadula pa sa boxing ring. Posible nga sa Cagayan de Oro City na ang mamosunod nga training ni Paalam. Siguro ang para sa kuha, ma-improve sa kuha endurance. Isa dyan na sa kuha endurance. Power kailangan Ang natin. power endurance. Very power endurance. O dyan ang isa po na mag-improve karon pa ng kasusterian. Hindi pa mag-training pero isa akong gi-walk forward nga may develop sa kagalingan. Tapos kanang dali jud mo qualify karon. Lalo na karon na nakapa na mo sa Olympics eh. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.